Mga idol, dili jud ko kadyote karon mga idol. Wa ko'y trabaho kay sakit kay akong hawak mga idol. Nadao to akong giyarok ang kubra. Perte na minong sakitan ni akong hawak. Di sa ko trabaho. Paitawa jud ko'y kaon ani ron mga idol. Na ang lamisa mga idol oh. Wa jud taw mga kuan idol. Pagkaon kay wa am ko'y trabaho oh. Wa ko'y kapalit ron. Unsay ka istorya niyo diha mga idol? Paki-share lang, comment sa akong comment section. Basig na amoy katambag nako mga idol. Perte na kong problemahan na, wa jud taw mga kuan na akong lamisa mga idol oh. Walay sod, wa ko'y kanon ron. Hangin lang garo akong hanggap-hanggapon ron mga idol. Salamat.